Ayaw nagilak na mo sa magkain, nagilak-kilak. Kagwapo ni mo, magilak-kilak, minong kapul Christian. Alangan kuya, wala namang kumakaon, may gutom na kay ko. Sige na lang ko kaon na ng bayabas diya sa likod. Hilom na, madungog na silingan. Asa di si tatay di si Papa? Yan hindi si Papa. Nagdala pag yung babae. Gipangdala niyang electric pan. Uban mga gamit na to. Nilakaw si Papa. Kadili na daw siya gusto mapuyo dito sa balay. Ha? Nilakaw si Papa? Asa ba sa niya to? Wala ko kabalo. Namanti kuyog nga babae. Igat man itong babae ang kuyog. Wa na gani trabaho. Nagdugang pagproblemang amahana. Kuya, wala na si Papa. Ako na lang. Kita na lang rin, kuya. Papapaulian na si Papa, kuya. Hilom na lagi. Batik, igag na akong mahilak. Hilom na.